palis sa tanan. God is good all the time. Itong pagpakan ang Ginoo. Sa dili pa ko mo sugod, gihangyo na ko ang tanan aron mangayuta sa Ginoo sa panalangin o protection. Let us put ourselves in the presence of God, the Heavenly Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord Jesus Christ, we humbly ask you once again to protect us, all those people here, our families, and all those people present now from sickness, from all harm, and from accidents. If any evil spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to deal with as he will. Then, Lord, we ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, we humbly ask you to protect me and all those people present now, and all those people in our lives whom we cherish, as well as all our possessions, from any forms of harassments and retaliations from all evil spirit as we do this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother and we are your children. Intercede for us to the Father, so that all that we do and say may redound to his good pleasure and glory. Amen. Palihog, maglingkod. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Una sa tanan, sa di pa ko magsugod sa akong topic, akong gihangyo ang tanan nga unta maminaw ta ni ining maong discussions, kaya ang akong topic is about the sacramentals and the proper use of sacramentals. Amo gimong giawhag sa pagpaminaw ni ini kay kini dako kayo kani gamit o kalabutan sa inadlaw-adlaw nato nga pagpanginabuhi. Kay nganuman kay mao na unya kini ang atong himuong panalipod sa atong tagsa-tagsa ka pamilya ug mga kaugalingon batok sa mga maliputong atake sa yawa. Dili ang pag-adto og pagpangayo og mga habak ngadto sa mga albularyo. Kini bagatudlo kanato sa mga pag-ampo sa simbahan nga maghatag kanato og proteksyon sa inadlaw-adlaw nato nga pagpanginabuhi. Amen. Mga igsoon, ang akong topic is about the proper use of sacramentals. What are the sacramentals? Base sa atong Catechism of the Catholic Church. These are sacred signs instituted by the Church to sanctify different circumstances of life. They include a prayer accompanied by the sign of the cross and other signs. Among the sacramentals which occupy an important place are blessings, which are the praise of God and prayer to obtain His gift, the consecration of person and the dedication of things for the worship of God. Mga igsoon, basa ta sa ato ang CCC, the Catechism of Catholic Church. Ana daghan ta og makatunan bahin sa atong pagtuo, no? Kining mga sacramentals mao kini ang mga butang nga tinukod sa atong simbahan. Unsa may kalainan sa sakramento ug sa sacramentals? Ang sakramento, ang pito ka sakramento si Kristo mismo ang nagtukod. While ang sacramentals, sama niya ng mga pag-ampo sa simbahan, mga blessings, religious objects, tanan, mga tinukod sa simbahan, ubos sa pagtugot ni Kristo. No? Tinukod sa simbahan, ubos sa pagtugot ni Kristo, kay sumala sa Mateo 18:18. Ana diha nakabutang, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit.
nga sa ato pa mga igsoon, kining maong mga butang adunay pagtugot ni Kristo pinaagi sa iyang authority. No? Karon, karon mahimong sakramental ang usa ka religious object. Kinsay makatubag? Kano sa? Tubag human sa blessing sa pare. Tanang paring Katoliko, ordained priest, pwedeng mo blessing. Pangutana again. Paigo na ba ang blessing sa pare aron mo epekto diri kanato ang mga sacramentals? Ha? So dili pa. Tungod kay kinahanglan nato ang proper disposition. Proper disposition sa pare nga nagblessing niini ug sa tao nga mogamit niini. No? So, unsay buhaton aron makabaton og proper disposition ang paggamit sa mga sacramentals? Una, paghinulsol, confession. Kumpisal sa pari, labi na sa mga salang mortal. No? Kumpisal. Kay kinahanglan nga naata sa estado sa grasya aron mo epekto diri kanato ang paggamit sa maong mga sacramentals. No? Salmo 38:3. Grabe ang akong sakit tungod sa imong kasuko. Masakiton ang tibuok kong lawas tungod sa akong mga sala. Nga di ay mga igsoon. Posible nga atong mga gipangbati karon gipanghambin nga balatian nagagika na tungod na sa atong mga sala. Mao nga giawhag kitang tanan pagpangumpisal. Daghan kay ka namo mga sa among experience sa office nangaayo human sa confession, human sa pagdawat sa mga sakramento ni Kristo. Amen. Mukumpisal kita aron mahibalik kita sa estado sa grasya. Kay diha sa pagpakasala mapapas ang sanctifying grace nga atong nadawat diha sa sakramento sa bunyag. No? Mawa kung magpakasala ta, mawa na ang sanctifying grace. So kinahanglan nato nga ipahiuli kana pinaagi sa pagpangumpisal, no? Pagbaton, kaduha, pagbaton sa matuod nga pagtuo Katoliko. Matuod nga pagtuo. Tinuod nga pag tinuod ba ang imong pagtuo? Authentic ba ang imong pagtuo? Mga igsoon kung aniya din ni karon, ayaw ipaabot sa punto nga imong mahayan ang Dios. Ayaw paabuta nga ang Dios may mangita kanimo pinaagi sa pagtugot, paghatag sa mga balatian, kundili sa karon pa lamang kita ang mangita sa Dios. Pagpakighuli sa Dios. Mangumpisal ta mga igsoon. Simba ta matag Domingo ug ampo sa Santos nga Rosaryo matag adlaw. Ikaduha, dili angay mahayan ang Dios panahon sa pagsulay. Isalig sa Dios ang muabot nga pagsulay tungod kay ikaw mismo ang maghatod. No? Ayaw imahay sa Dios ang mga pagsulay nga niabot kanimo. Kay sa klaro lang pagkaistorya mga igsoon, kita mo mismo ang naghatod sa atong kaugalingon kung unsa man ang atong kahimtang na hiaguman karon. Tungod sa atong mga binuhatan, tungod sa atong mga sala, mao na nga nihiagom ta sa kapintas
ug sa atake, sa maliputon nga atake sa yawa. Kay layo kita sa Dios, maong makighiuli ta sa Dios. Pangumpisal, mga igsoon. Ikatulo, ato ipadayag sa gugma ang maugmayong buhat ang atong gituhuan, no? Matuod ba ang atong pagtuo? Basig tama ra tas pag-ingon, nagtuo man ko Ginoo. Nituo man ko naay Dios. Santiago 2:14-26. Atong hinumduman kanunay mga igsoon. Patay ang atong pagtuo kung di nato ubanan sa mga maayong buhat, kung walay mga maayong buhat. Asa man ang mga maayong buhat? Pagsunod sa kabubuton sa Dios. Pagsalikway sa sala. Kung saan pagsalikway sa sala, again, mangumpisal ta. Libre ang kaparian. Ayaw praktisa nga sige kag dawat sa sacraments, sa Eucharistia. Matag Domingo, apan wa kay kumpisal. Kay matag higayon mga igsoon nga imong gidawat si Kristo sa dili takos nga paagi. Nagngisi-ngisi ang sungayan sa imong kilid. Nalipay si Satanas sa imong pagdawat sa lawas ni Kristo nga wala tay mga kumpisal. Mao na nga yano ra kay ta nga atakihon niya sa tanang paagi, sa maliputon niyang paagi, tungod kay nahilayo man ta ni Kristo. Amen. Atong paghatag og mamaayong buhat ngadto sa atong isikataw, usa na kamayong paagi mga igsoon, no? Kumusta ang imong relasyon sa imong mga igsoon ug mga silingan? Kahibaw ba tang magtan-aw nga aduna tay mga kaigsuonan nga nagkalisod sa atong palibot? Basin ikaw nagpahayahay ra, nagpahayahay sa katamis sa imong kadato apan akay silingan nga nagantos sa kalisod. Mga igsoon, atong hinumduman kanunay nga kanang mga grasya, nga pagkaon o mga salapi nga atong gipang-usik-usikan base sa panudlo sa atong simbahan. Utang nato na ngadto sa labing ubos natong mga igsoon nga wala ni ana. So atong i-practice mga igsoon ang pagkamanggihatagon. Maguna-una ta sa atong mga kaigsuonan nga walang wala. No? Sunod, kinahanglan usab di ay nga atong iwali sa walay ko kahadlok ang kamatuoran. Atong ipaambit kung unsay atong nakatunan sa atong pagtuo. No? Sama nini among gibuhat karon. Bisag asa may mga bot, daghan kayong mga hulga sa among grupo ug sa among tagsa-tagsa ka kagalingon, pinagi sa pagsulti sa kamatuoran. Truth hurts, but it doesn't harm us. Ipadayag ang kamatuoran mga igsoon. Sunod, pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios, unsamahan pinaagi sa pagka-mainampuon. Or personal prayer na to. Pahugtan nato ang atong pagtuo sa Dios pinaagi sa atong mga pagampo. Kaya ang mga pagampo nato mga igsoon, hinay-hinay na nga magganoy nato paingon ni Kristo. Simple, pray the rosary every day. Simba matag Domingo. Puyi ang kamatuoran sa pagsubay sa mga kabubuton sa Dios. Kanang atong mga pagampo sa Ginoo mga igsoon, mao kanay atong relasyon ngadto sa Dios, pagpakigrelasyon sa Dios, pagpakighinabi sa Ginoo. Basig tama ratas pag sangpit sa Ginoo kung aduna tay pangitaon ung anaa nata sa kakuyaw. Daghan nato ni ana mga igsoon. Himua nga habit ang pagpakigistorya sa Ginoo pinaagi sa pagampo mga igsoon. Ug niya nang pagiha dili ka basta-basta atake ang iyawa nato. Kanang santos nga rosaryo, sus, manampung ang dunggan sa mga poses ana nga among ampuan. Di sila kaharong
sa ngalan ni Maria. Dunay pinakasayon ug gikahimutan sa Dios nga matang sa personal nga mga pag-ampo. Sa mana, no? Di ka tigrosaryo, di ka wala ka na, pero kung nahinumdum ibutang imong kaugalingon diha sa sentro sa Ginoo matag adlaw, matag buntag ining mata nimo. Ihalad nato ang atong kaugalingon, mga buhat ug mga panghitabo o maayo man o dautan alang sa paghimaya sa Dios. Kanang atong mga gibuhaton pagmata sa buntag, morning offering. Ginoo, daghan kay kog trabaho karon. Hinaut punta nga imo kong giyahan. Ampo. Imong isentro sa Ginoo ang tanang mga butang, mga panghitabo niya ng adlaw. Usa na kanindot nga pagampo. Aside sa pagampo, pagsimba, parosaryo. Nindot na. Kinahanglan di ay nga atong isentro ang atong kaugalingon diha sa Dios. Tungod niini bisan di ay kanang mga ordinaryo mo bisan nalilihig ka diha. Imong mga trabaho diha. Manggunahay ra ka diha sa kasagingan, unsa pa diha? Imong i-offer sa Ginoo ang matag adlaw nimong gibuhaton. Usa na kanindot nga pagampo mga igsoon. No? So, mao kana ang sa angay natong batunan mga igsoon ang pagka mainampuon. Karon dito ta sa flow of the deliverance. So, nag-awhag yun may mga igsoon nga matag pamilya unta anaan ni ini. Kay mao kini ang angay natong proteksyon, prayer of the church, mga sacramentals, holy oil, as holy salt o katong holy water, crucifix o mga sacramentals, rosaries kana maunay pinakanindot nga pang alkontra sa mga atake sa yawa. Matag higayon ang usa ka nayawaan among ampuan pinaagi sa pagampo sa simbahan, dili makaharong. Mag-react gyud taman-taman. Dulita namo sa crucifix, magtiyabaw sa kainit. Sabligan o haplasan sa holy oil, magtiyabaw sa kainit. Paimnon og holy water, magtiyabaw sa kainit. Maunay angay nato nga batunan sa atong mga panimalay. Agig pagkontra sa maliputong atake sa yawa mga igsoon. Nganong mag-ato-ato pamanta yan ang mga albularyo unsa pa diha mga tambalan, wala ta nagkondina ni anak nila. Gani naluoy mi ni anang mga tawana. Apil kanang mga tawana sa among mga pag-ampo kanunay matag adlaw kay ngano nasayod mi nga kana sila utro puna silang mga biktima sa mga maliputong atake sa yawa. Mga igsoon, nag-auhag kami kaninyo. Sacramentals, pagampo sa simbahan mo ay angay natong hugtan ug atong batunan aron kita makasukol sa ilang mga atake. Prayer. So proper flow, the flow of the deliverance. Kung kisa tong naani ini, naanay gipangchikan diha sa iyang contents diha kung unsa na series nga prayer. Mora na atong sundon mga igsoon. Karon, pagpangandam sa kaugalingon alang sa prayer of the deliverance. Ang flow of deliverance, mangandam kita. Chaon man, be in the state of grace. No? State of grace. Mao gyapon. Kinahanglan atong ipahiuli ang atong kaugalingon diha sa estado sa grasya. Unsaon man, confession. Dali ra. Naay unsay tawag gani og ato acronym may tawag gani? CARES. Kabano mo na no? Pore atong bantayan aron mahiuli ta diha sa estado sa grasya. CARES. Confession, adoration, rosary, Eucharist, pagdaot sa Eucharist, og sacramentals. Sacraments and sacramentals. Mora na sa itong bantayan, kanunay magsoon. No? Muna angay natong batunan ug bantayan nga makadawatan niya ng mga butanga aron kita anaa sa estado sa grasya. No? Ikaduha, kinahanglan nga dili ta mahadlok. No? Ayaw kahadlok. Focus ta sa gahom sa Ginoo kanang mag-deliverance na ta sa atong mga hinumduman nato kanunay ha kung kinsa nang mga tao nga pwede nga mag-deliverance
Nabunyagan ka? Nakumpirmahan ka? Nakapangumpisal ka? Kung minyo ka, kinahanglang kasado ka. Nya kinsa may pwede nato nga deliverance ang palibot ra nato. Ang atong sakop sa atong panimalayra. No? Dili ta pwede nga mo deliverance sa laing tao unless nga delegate ka sa usa ka pari or apil ka sa usa ka team. Pareha namo. Apil man mi sa team ni Father Darwin. Kami pwede ming mo deliverance sa laing tao, no? So naamo mi one. So kita nga mga ordinaryo nga laygo sa atong pamuyo, sa atong panimalay, dili tang pwede mo deliverance sa laing tao kundi sa ato lang pamilya. Anak, paingos ginikanan payos mga anak, vice versa. Pwede. No? Okay. Karon, focus ta sa gahom sa Dios, dili sa yawa aron dili ta madaog sa kadlok. So dili na. Kung insakto ta nata sa estado sa grasya, dili ta angay mahadlok. No? Santiago 4:7 nagaingon, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Kinahanglan sukla nato sila. Unsaon man? Kinahanglan magmasinugtanon ta kaniya. Unsaon man? Pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Balik na sad ta. Ipahiuli ang atong tagsa-tagsa kagalingon ngadto sa estado sa grasya. Unsaon man? Pinaagi sa wala kay baw? Pagpangumpisal. Simple lang kayo. Kanang pagpangumpisal may iso nakalimtan na nato na. Pero dako kay nagkalabutan sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Nga unta dili ta madutlan sa mga atake sa yawa. Last day, Wibis. Dihay usa ka gikan sa Cagayan de Oro. Niadtog Bohol kay muapil unta sa og CFD. Nya basin og lae gipamiti sa lawas niadto sa office. Natungnan nga ako'y nakahandol niya. Wa pa gani mi kaila-ilag maayo sa maong biktima. Nagkipot pagsugod na nako prayer. Nagkipot-kipot na ang ba. Unsa way nagasabot og kipot-kipot? Nagsige nagbagot-bot nga ano day kay dili na dete siya mao. Oh, ga protection pa ga starting pa ko sa mga breaking of seals. Nag-ana. Ha! Dili ni maulian yung tawhana. Amo na ni. Gahi ni maulian kay daghan nig sala. Oh, wa nako pangutana kitang mga laygo di man ta pwede mo istorya sa yawa apan siya tungod sa pagampo nga akong gibuhat nagyawit kumpisal ray makaayo ni. See? Mismo ang yawa nagtugan ka nato kung unsay ilang kahadlukan. Kundi ay matagusa ka nato makigihiuli sa Ginoo pinaagi sa kumpisal ligon ka na nga proteksyon batok sa mga atake sa yawa nungtan sa atong inadlaw-adlaw nga pagampo pinaagi sa santos nga rosaryo. Pray the rosary every day mga igsoon. Oh, kumpisal lisang ang demonyo ni ana mga igsoon. Karon ayaw gyud mo attempt o gamit sa mga prayer kung wala ta sa estado sa grasya. Kinahanglan gyud subayon nato ang pagtulunan sa simbahan kay para dili ta maharas sa demonyo. Kay magpatuga-tuga ta kung anada ta estado sa grasya, magampo ta, mugamit ta sa mga prayer sa deliverance, pagpahawa sa yawa, sigurado gyud adunay retaliations. O simple lang, pangumpisal, ampo kanunay, isalig sa Ginoo ang tanan. So ikatulo, pangayoon nato. No? Pangayoon nato sa balang espiritu nga hatagan tagkaligon. No? Atong pangayoon sa balang espiritu nga tagaan tagkaligon panahon sa pagampo. Nya kung mabati na nato ang grasya o presensya sa Dios, anha pa magsugod sa deliverance. Karon, arita sa akto sa deliverance. Pagsugod sa pagdeliverance sa inyong pamilya. Una, sign of the cross.
manguros. Mo ginay una pinakabisik nato na. Ang pagampo magsugod sa pagpanguros, no? Human usab sa pagpanguros. Ug sa lain pang term na, pagampo sugdan sa pagampo, humanon pud sa pagampo. Ano man? Kay kana di ang simple nga pagpanguros mga igsoon. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Dios Espiritu Santo, usa na kanindot nga pagampo. Manglakaw sa inyong balay. Inig panganaog, padong mangaon, human pangaon, mga naog, padong manglakaw, panguros. Sa ngalan samahan sa anak siya, usa na kanindot nga pagampo. Kay nga naman, diha sa imong kagalingon, imong gi-acknowledge ang presensya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen? Panguros mo, ihabit na ninyo mga igsoon. Ha? Kaduha, prayer of protection. So, prayer of protection. Derita, kung naay handbook diha, nana sa page 62. Prayer of protection. So, kinahanglan magampo ta mga igsoon, kinahanglan katong giingon ko ganiya nga, dili ta mahadlok, firm ang atong pagampo. No? Lord Jesus, I ask you to protect my family. I mention ang mga pangalan sa inyong pamilya from sickness, from all harm, and from accidents. Ano siya? Then, sunod sa prayer of protection, ari dito sa inner healing sa page 65. Inner healing. Then sunod ana ang occult, renounce occult and non-Catholic beliefs and practices. Kinsa katong mga kaliwat kung pananglitan aduna tay kaliwat nga nagpractice og occult, no? Itong mga apuhan, mamarang, membro o kanang tambalan nga na ato na siyang i-renounce, no? Diha sa page 65. Occult renouncement. Ato i-renounce kana atong pagka sako ang katong mga sala sa atong mga katigulangan nga na-involve niya ng mga practices. In the name of Jesus, I renounce all occult beliefs, practices, cults and rituals sa padayha, ang pagkamanambalan sa akong apuhan. Nga naman nga kita kinahanglan ato i-break na. Kay kita mga igsoon, bisan wala ta nagbuhat niya na ang ato ra mga katigulangan, napasa, nakaambit ta sa sala sa atong mga katigulangan. Panudlo na sa atong simbahan. So kinahanglan na atong i-break, no? Muna niya, I repent, I ask to be forgiven, and I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Katulo, kabises, ato ni siyang balik-balikon sa katulo kahigayon, mga igsoon. So, breaking, of course, renounce occult, non-Catholic beliefs and practices. Sunod, naa sa page 69, act of consecration to Sacred Heart of Jesus. Then proceed sa page 74, consecration of the Immaculate Heart of Mary. Naigipangchikan niya na kung dira mo nakapalit sa ato ang team diha, naigipangchikan diha nga mga prayers. So, imo lang na siya nga i-follow. Then arita sa breaking of curses and spells, page 78. Diri mga igsoon sa page 78, breaking curses and spells, diri kasagaran magsugod ang mga reaksyon. No? Kung nakusagrar, kining breaking of sales and consecration. Na-consecrate mo sa iyong pamilya, mga anak, kanang inyong deliverance, na-consecrate sa daotang espiritu, mo na siya. Inig prayer pa ni in the name of Jesus. Ayas or kita nga na ang mga ginikanan, kita mo inay authority, natay authority sa atong mga anak, no? So, pwede na itong direct command. In the name of Jesus, I break the seal around you and the consecration upon you 3 times. And forward, I command all these spirits associated with these seals and consecration to go immediately and directly to the foot of the cross of most Holy Spirit. Enter into the empty spaces left by the spirits and fill
kisayngan sa imong anak, na name o makita mong name o person, pulihan ninyo sa pangalan sa inyong i-deliverance. No? Pulihan sa pangalan nga inyong i-deliverance. Fill this person with your presence, love, and protection. Please do not allow the spirit. Then mahuman ka na 3 times na ibalik-balikon. Dito sa 76 page 78, kato akong giingon gani nga break curses and spells. Mao gyapon ang pamaagi. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. 3 times gihapon, forward, sa ubos, then na-state name of person, imong pulihan na sa ngalan sa imong i-deliverance. No? Then, so and so padayon sa tumoy. Then, katulong nga breaking of unholy ties. No? Paralitan na ato ning i-break kay aduna tay na siya na tawag ani. Ang labi na katong mga katigulangan nga membro siya ng mga occultist, mga occult practices, mga mananambal, kasagaran niya na ang ilang kaliwatan gi-consecrate na ngadto sa yawa. Mo kinahanglan nato nang i-break. No? Breaking unholy ties. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links, and bondages between so and so and all evil sources and spirit. Pwede i-general nyo sa inyong pamilya for the family nga pagampo sa deliverance. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links, and bondages between my family and all evil sources and prayers. No? Human mo rosary, pwede ninyo ni i-practice inyong i-appeal o deliverance. Human mo rosaryo matagabi mag-deliverance mo sa inyong pamilya. Dili na ingon, like for example, kining state of the name of person, dili na. I-general na ninyo kung dili serious nga naay gibati ang usa ka membro sa pamilya, murag proteksyon na lang ba mag-deliverance mo sa inyong pamilya matag human sa rosaryo. No? Kanang name of person pwede ninyo na nga pulihan. Almost Holy Spirit enter into the empty spaces left by the spirits and fill my whole family with your presence, love. Nga na, after mo mag-rosaryo, i-practice niya. Mao na akong gibuhat. Kay mo sideline ko gamay, no? Before ko na abot ining team, usa ko sa mga pasyente ni Padre. Sa dito pa siya sa Loon. Operasyon. Wa kasabot sa kinabuhi nga nung magluya. Niya itong panahon na layo yung pugkos Ginoo. No? Mo na nga human ko na katon sa tanan. Diha true ni Father Darwin. Na-appeal ko sa team. Karon kahibaw na ko manalipod sa kung kaugalingon og sa mong pamilya. Matagabi human na mo og rosary. I-appeal na ko ang prayer of deliverance. I-general na nako. My family na nako i-address. My whole family. Nindot kayo. Ako nabati. Sa una, matagkaroon ng gunya. Mga sakit. Kalos Ginoo. Nindot yun kung nakay protection ikan sa Diyos. No? So, pwede ta nga mag-ampo sa deliverance after ta mag-rosaryo. Sunod. Human sa breaking unholy ties ngadto sa page 95. Page 95 na dia healing of body, mind, and spirit. Kinsa taong nato nga dunay mga gipamati sa lawas, natural man or preternatural. Kanang natural nga sakit nga na diagnose og doktor, na mga maintenance, pwede na siya healing body, mind, and spirit. Tanan. Dire. Dear Lord, I know that there is a sickness that you cannot heal. You know all things, you can do all things, and you love us. Pwede ka ask kung sa inyong pamilya. I-practice nyo na. Pag naipod mo'y masakiton nga i-pray, kining name of person, inyo ng pulihan. Niya na ngan sa tao nga maong nasakit. With faith in your promise that whatever we ask in prayer, you will grant us if it will be good for our soul. Nindot ni nga prayer maigsoon. Padayon ka diha. Nindot kini nga prayer. Healing body of mind. Page 95. I-practice niyo na. Sunod. Page 98.
Na, physical healing. Oh? Prayer for physical healing. Pwede gyapon na siya. Padayon ka diha. Sunod, inikahuman sa tanang prayers, page 100. Ayaw kalimot mga igsoon, amo ni pahinumdum kanunay, kung kita mag-practice na nining deliverance prayer sa atong panimalay, sa sakop sa atong pamilya, kinahanglang dili ta malimot sa katapusan, the cleansing prayer, page 100. Nga naman, kay pinagi sa cleansing prayer, malimpyuhan ta sa mga attachments nga sa mga espiritu, mga daotang espiritu. Ma-cleanse ta, no? Kay kung dili ta mag-cleansing prayer mga igsoon, posible nga mo retaliate ang yawa, musong balik. No? So cleansing prayer, inumdum lang. Ayaw kalimti ang prinsipe. Cleansing prayer, page 100. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let His blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercessions. Anoint us with the gift of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all evil spirit from us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. No, naanagya po ng panguros sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Muna ito nga, kung gingon ganiha, ang atong pagampo, sugdan sa pagpagampo, humanon usab sa pagampo. Kinahanglang manguros ta. No? So, mga igsoon, human ako malikon mga igsoon nga unta atong ihabit ang pagpangumpisal simba matag adlong Domingo, no? Simba adlaw matag Domingo, unya matag gabi magampo ta sa Santos nga Rosaryo. Kay nganuman sa gingon ako, gamitan ini mga sacramentals, andam og tagana na kita nga manalipod sa atong mga pamilya batok sa malipotong atake sa yawa. Mga igsoon, nag-auhag kami kaninyo nga gamito nato ang pagampo sa simbahan. Ayaw na ng pagduol ng mga albularyo. Masakita dool albularyo. Kung masakita tanaw nato nga pwede ma-diagnose sa doktor, pa-diagnose pa-check up sa doktor. Kung dili makitaan sa doktor now, nagpasabot na nga preternatural ang imong gibati. Gamita ang pagampo sa simbahan. Ayaw mo pag-adto niya ng mga albularyo. Gamita ang pagampo sa simbahan, panalipod sa simbahan, mga pagampo sa simbahan, gamita mga sacramentals. Daghan kaayo nga gani mga natural nga sakit nga gidong sa office, gigamitan sa mga sacramentals, oil, holy water, salt, nangaayo sila. Ingana kamaayo ang Ginoo mga igsoon kung kita mudangop lang yun kinasing-kasing ug mutuo ug mutuman sa iyang kabubuton. Amen. So di na lang nako tas-on kay napa koy uban nga mga kauban nga muhatag sa ilang pagpadayag sa kamaturan mga igsoon nya napo na sila madugang-dugang magsumpay-sumpay ran ini ang among mga istorya karon paghagit natong tanan nga unta kita mahiuli na mahibalik diha sa kabubuton sa Ginoo. Dalaygon ang Dios ug maayong palis kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Hello. Ay Brad, pwede clarification lang gamay. I guess kanang for the benefits of everybody po ni. So human aning mga prayers, gabito na dayon itong mga sacramentals. Ay, nalimot ko og pasabot. While nag-ampo, no? Karon. Katong mga sacramentals, gamito na to. Kining mga holy oil, like for example, holy oil.
Pwede na siya matagabi atong ipangkuros sa mga census sa atong membro sa atong pamilya. No? Census, protection. Nya, awag lang kita nga magampo ta before matog, then gamiton ang holy oil. Mata, do ilong, baba, dunggan, tanang census. No? Atong gamiton. Nya, ang holy oil, bisan asa nga parte na amoy gipamati sa lawas. Ako nang gipractice. Kakapoy sa lawas. Instead nga kanang mga hiling-hiling oil diha nga mapinalit online or sa padiya. Nagamit ko og sacramentals binindisyonan sa pare. Moray akong sakit imuntian, mga ayo. Na kay mga samad, daghang kaayo. One time akong kasinatian dito sa Bukidnon. Kay namay farm akong igsoon sa Bukidnon niya. Ang among mga farmers dito puro mga halos tanan mga nitibo. Usa ka farmers namo natunok na samad, no? Nasamad og kanang dugmok sa bildo. Halos tanang lapalapan niya nagisi sa samad. Natinga ko pagabot sa mana nasamad og bildo. Tulo na kaadlaw naglanay ang iyang tiil. No? Presko tan-awon ang iyang kuan. O sige. Wala ko magmatter nga nitibo siya or unsa. Ako lang before ko naghatag sa nag-share niya maong sacramentals, holy oil. Nagampo sa Ginoo. Ginoo bisan dili ni Katoliko, hinaut nga motuhop niya ang grasya ug panalangin ug kaayuhan gikan nimo. Akong gipatuan, gipahiran, tagana ko siya gapas nga basa sa moy akong gipahid sa iyang Kalos Ginoo, after 2 days nakita mi gusob. Naglakaw-lakaw na wala na kratsis. Nauga ang iyang samad, no? Ingana ka powerful ang mga sacramentals, no? Kanang inyong deliverance mo sa inyong panimalay, kanang holy salt, pwede ninyo i-sprinkle sa inyong palibot, sa corners, 4 corners sa inyong panimalay. No? Naiuban, gabutang sila og sudlanan, gibitay sa kanang ilang aside sa tong Benedictine medals sa ilang portahan. No? 4 corners, sablik na. Mga lugar sa inyong panimalay nga doon na may nasinati nga mga dili kasarangan nga mga adoy madungog, maon sa padiha. Sprinkle the holy water around your home. Holy water. Well, nagpray ka sa deliverance. Pwede ito, katong deliverance, instead name of person ang inyong balay. Balay ang atong i-deliverance. Pwede gihapon, mga igsoon. Para sa atong gamit tanan, itong panimalay. Ang oil, ipang sa inyong mga senses o mga lugar nga inyong aduna may gipamati. Holy salt, sprinkle gihapon sa inyong panimalay. 4 corners, ang holy water. Before mo mato, pwede nyo i-sprinkle sa inyong panimalay. Ma'am? Salamat kayo, Brad. Sunod na itong speaker, ako na lang magpa-ila-ila. By the way, Eugene Ifondo, akong pangalan, taga Lila Bohol, basig na taga Lila dire. Usap ko sa sakop sa deliverance team ni Father Darwin ug usap ko ka pasyente sa una. By the grace of God, kitagag kahigayunan nga blessing di ay ang pagkahimo akong pasyente ni Padre kay naapil nako sa team po niya karon. So ang sunod nako nga magpupulong Brother Kaloy Abuyabor. Bro. May palis ka na itong tanan. So, mga igsunan, ang akong tahas karon usa ka nganong ang tao mo makasud man niya ang yawa pinagi sa atong mga sala. No? Unya ako ipasabot kaninyo unsa gining 7 kadagkong sala. Nya kini 7 kadagkong sala usa kini kamatang sa ordinary attack sa yawa, no? Ordinary attack sa yawa nga wa nato damha nga naara na di ay nato.
Ya, kining salaa mga igsuon, gitawag kini og enticement. Unsa man ning enticement? Kining sala nga nakatapot sa atong kalag. No? Ya, kining sala nga nakatapot sa atong kalag, mao nang una na daan, mao nang 7 capital sin. Ya, atong hinumduman mga igsuon, sa unang ginikanan nato, si Adan ug si Eva, ang Dios sa una ug ang tao, kumutawag ang Dios sa tao, mutubag dayon ang tao, makadungog dayon sa tingog sa Dios. Unya kumutawag ang tao sa Dios, mutubag dayon ang Dios sa tao. Kay ngano man, anaa pa man sila sa kahintang sa relasyon nga way pagkaputol nga relasyon. Yang ngano man nga sa asa mang paagiha nga naputol ang relasyon sa Dios ug sa tao tungod sa pagsupak sa balaod. Once kani nga nisupak sa balaod ang tao, mao na nga nakasa ang tao. No? Nya klaro kay mga igsuon ningon si propeta Isaias diha sa kapitulo 59 bersikulo 2 nga ang Dios ug ang tao ang nakaulang diay sa tao ug sa Dios tungod sa ilang sala sa tao. Mao nang ni naulang ang grasya sa Dios. Mao nang kumubiya na gani ang grasya sa Dios, ang yawa naggisi. Kay musud na siya nimo. Sayon ra kayo niya pagsud sa tao tungod kay ang relasyon sa Dios naulang man, nabugto man. Nang karon mga igsuon, kining atong gibuhat nga wala to damha, nga kini dagko na day kaing sa mao na day ning 7 capital sin. No, nga nakatapot sa atong kalag. Una, ordinary ra kayo ni nga sala nga wani mo mahibaw-i nga dagko na day kay ni. Una, pride. No? Garbo. Unya kanara bang garbo mga igsuon, adunay attachment spirit ana. Unsa may naka-attach spirit anang garbo? Kundili si Lucifer. Unsa may kasagaran nga makita nato nga ang tao garbuso? No? Kanang mapahitas-on sa kaugalingon. No? Unya kanang dali siya mahiubos, usa po nakagarbo. Makadungog rang gani kag istorya, mahiubos na ka, di na ka managad. Ngay eksamina inyong kaugalingon ron, ingani ba ko, di na ba ko managad kung mahiubos ko? Kini bang gitawag nila og mubo ba kong igot-igot? Di na ko managad, no? Unya kanang gahi gyud mo pasaylo. Muingon bitaw nang uban na nakoy nadunggan gyud parinti pod nako. Grabing kasuko niya sa iyang inahan. Kay wa siya mabahini og anang sa ilang katigayunan. No? Unya ningon gid siya nga hantos kamatayon dad-o nako ning akong kahiubos. Laliman gana. No? Unya kining tao nga di kahibaw mo paubos pod, mga tag-as po naggarbo. Di kahibaw mo paubos ba? Mo na nga eksamino na to da na to kaugalingon. Samtang nagsulti ko kung unsa ni mga salaas, eksamino na to tong kaugalingon. No? Naa ba ko ani? Unya kung naa din ako ni, naa des Lucifer nako ron. Ha? Nagisingisi na guban ay. Ha? So ikaduha, kining giingon og anger. Kining anger, ang attachment spirit ani, kini si Satanas. No? Unya, dali kang masuko. No? Machismisan lang ka nga ikaw
ikay pinaka kuwas inyong lugar, gimaritis ka, suko na kakayo. No? Bisag makadungog lang kagamay ng istorya, imong i-absorb. Kaya nga no, si Satanas po, sige po gingon mo nga, ikaw biya nang ipasabot nila, ikaw biya na. Ha? Makadungog kag istorya. Yung nagani mo tanaw nimo, musiplat nimo nya, mulingiw nya, nasa lagi istoryahan. Istoryahan na sa kuan niya, nagichismis na kuan niya. Mana kay na may tig sulsul nimo, na may tig sulsul, ikaw gigistoryahan na ikaw gigistoryahan na. Mo nang mukos ka og kalagot. Kaligot-got. Naada diha mo tanom, kay mo tanom man nimo. Tamnan man ka. Kay tungod man is kalibutan na to. No? Mo na nga kini mga igsuon, dako ni siya og dali ra siya kasudlan ang atong kaugalingon kung aduna natay sala, dali na kay musud ang yawa nato sa atong kaugalingon. Dali na ta sudlan niya, pinaagi lang sa konsensya nato. Nay muhunghong lang nato. Mao na bantayan niyo na. Agjay na magkadyo na ako ni Satanas ani ay kay palaguton jud ko. Di ba? Ay temporal attack ra na sa yawa nimo. Oh? Ya temporal pa niya tong gisgutan. Napagigisgutan ni Brad Sirwin ron. Paminaw gyud mo. Unya i-undergo kuan gyud ang inyong examine inyong kaugalingon karon kung naa ba gyud na. Naaba ni nato. Kay ngano kung naaga ni nato ni, naagi Satanas mupuyo nato sa atong pagkatao. No? Nya ikatulo. Kining last kanang kaulag. Kini ra bang mga laki makakita og mubo og short. Unya nindot kay buhok hamis. Unya puti. Samot na og kaning unsa nang batiuson nga kuan? Anay, pagkagrabiha. Ang naong ug ang mata magsiga. Unya ang babae murag magnet. Maglakaw gani ng babae, tutukan gyud na. Sundon. Ano man? Anaan niyang kaulag. Unsa may gingon sa ebanghelyo? Kung nakakita ka sa usa ka maanyag, unya itanom sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing, ang kasing-kasing sa laki ana makakita gwapang babae. Mo ana ba? Lami ako ana nay. Na? Unya mo nang magbuto-buto din kasing-kasing, bug. Amo na nakasa na ka. Nakasa na kas kaulag. Sama ra nga imong nanapaw na ka. Bisan sa pagtan-aw lang nimo nanapaw na ka. Nakapanapaw na ka. Ha? Eksamina na to mga laki ani be. Eksamina na to mga laki. Ha? Makakita ganig puting paa. Unya unsa may hinungdan nakasalang lalaki? Kinsa may hinungdan be nga nakasalang lalaki? Tungod sa babae. Kay kamo pong mga babae mo palit mog sinina kulag tila, taga diri, taga pusod ra. Nya mahal ra bagyod. Mo palit po mog tila kumplituha kay mahal. Unya musod sa simbahan, inigsod sa simbahan, palda man abot sa tikod, pero ang gisi abot mo diri sa kilid. Ha? Ya, ang palda po moabot po diri babaw pas tuhod. Mao ang taon ng pare magandang-hanga dinig magmisa kay hadlok makasa. Mo nang dili ka mailas pare nga uy parokyano din ako na. Ha? Nya kinsa may hinungdan nga nakasa ang laki tungod sa babae. Ya kamo mga babae, mantayan na to na kay ngano man. Bisan sa simbahan aduna tay dress code. Unya gikan sa ginikanan ngadto sa mga kabataan atong tudluan ang atong mga kabataan. No? Unya kinsa mang espiritu nga nag sigig hunghong ninyo ana. Pag short magbubuoy kinindot yung mutanawon. Ang mga laki ana mutanaw jud nimo.
paduding pug ka. No? Nya kinsa man ni? Si Asmodeus. Ha? Ang espiritu nga naa nimo si Asmodeus. Mao bitaw na papasalamat ko ang mga idara na, di lang nato na tawgon og tigulang kay masuko niya na, mamunal niya nagbaston. Ha? Kana bitaw mga idara na nga mga puti ng buhok. Uy. Niingon diha sa panultihon 16:31. Unsa may giingon diha? Ang ubanon nga tao nga buhok, nga uban nga buhok, usa ka na ka korona nga gihatag sa Dios sa iyang pagkamatinud-anon sa Dios. Ha? Mo na nga bisag unsaon pa nagtina ninyo mobalik yung nagpagkaputi. Di ba? Oh, duwato na lang nato ng kamaturan, moabot yung tatanan ana. Di ba? No, man kutrohon pa man ninyo ang gibuhat sa Dios. Ingunas nanay, kiniron, di nagyog ko ane. Ako na lang dyan dawato ni. Ha? Mana nga, kining atong atong bantayan yun mga igsoon. Kaya nga naman, adunay kasagaran yun mga espiritu nga, pirmig yun natong sungsungon yun ta, aron makasalata. Kaya nga no, ang yawa mga igsoon, ang dautang espiritu, dili na siya gusto nga ikaw may pahiduol sa Dios. Ang gusto sa dautang espiritu nga ikaw may makaingon nga ang ubang mga tao makasala. Di ba? Mo na nga anay attachment spirit ana. Mo na nga kining pagka-ulagan sa tao mga igsoon, nagani ko nabasahan. Nakalimot lang ko sa bersikulo kapitulo pero nasa Numeros. Nasa Numeros. Kay kasagaran karon ang mga tao, mga magtiayon karon, adunay panagbingkil tungod kay dili kanang medyo kuan man, kinabitong kanang panagdulog sa asawag bana. Unya adunay mahitabo gyud nga panahon nga adunay ilang monthly nga kuan sa babae. Unya pugson sa bana. Sala naa na mabasa sa Numeros. No? Kana pugson jud kas bana ba? Bisag naa nimo nang tingbuan nimong abtanan. Oh? Nya tungod man nas kaulag, unya mo man hinungdan nga ang laki sungsungon nas daotang espiritu ni Asmodeus aron makasala. Oh? Malipay man ang yawa, malipay man ang daotan. Kung ang tao makasala na, nga mo unay ang relasyon sa Dios mabugto na og siya ni musod nimo. Di ba? Oh, daghan naglaig tinutukan ako ay. Ha? Dalion lang nato ni. Ikaupat, kining envy. Kanang kasina. Unsa may attachment spirit ani? Ang daotang espiritu nga murag mo sane? Musulay ninyo ba? Kinsa man? Mao ni si Leviathan. Kining kasina. Ya kining tao kay naa man mao man giingon nga nakatapot nga sala diha sa kalag sa tao. Makakita lang gani mo nga nadato inyong silingan kay naning kamot ingnon na ninyo dayon og namaligya nagsyabo. Diba? Oh. Nya naka pangumpra og mga daghang gikumpra gyud, nakapalit og appliances. Gidaog man gyud as bulang. Di ba? Mo nang muhukom na dayon ka sa tao. Kusog na kadayon ka mo sina, no? Unya nay nindot mga igsoon. Ningon diha sa Salmo 49 bersikulo 16 ngadtos 19. Nganong masina mamo sa tao nga nadato? Nga inig kamatay ni anang tawhana, di man niya madala ang iyang pagkadato. Ha?
Hindi kamatay niya, di man niya madala. Samot na ning kusog ay mangilog og yuta. Kusog ay mangilog og yuta. Unya pagkahuman, hindi kamatay niya. Ang gikinahanglan na diyan niyang yuta, 2/3. No? Ya masina ka na. Masina ka na nga nadato na siya. Kasi dahil na siya nga nadato siya, iampo siya. Ang atong iampo niya kay nadato siya, Lord, kanaon ta iyang pagkadato, mahibaw unta siya, umahinumdum siya sa mga tao nga nanginahanglan, nga kamahaw siya mutabang. Di ba? So di ka makasa, wa nimo si, kinsay wala nimo si Leviathan. Ha? Mo na. Ya kay sulsulan man ka ni Leviathan. Sige, daotag yun na. Kana, mo gina. Wa na. Pukan na mong pagtuos, Ginoo. Di ba? Kining ikalima. Kining grid. Sama ng grid. Kahakog. No? Unya, kinsa mang espiritu nga naa ni ani? Espiritu ni Mamon. Dili tong pan nga Mamon ha. Kasi makaingon mo nga di na lang mo mupalit og pan nga Mamon kay daotang espiritu ni. Ha? Mo na nga kini di ang kahakog mga igsuon kining kusog ka mamintaha. No? Kusog ka mamintaha sa imong isig kaingon. Kusog ka mo mangyatak sa katungod sa uban. Mao na nga anaa nimo si Mamon. Timan ilang ninyo na. Timan ilang ninyo ng pan nga Mamon. Unsa man nga pan nga Mamon? Naasi naan ninyo ang sala nga kahakog. Unsa man ang kahakog mga igsuon? Unsay kalainan sa tihik ug hakog? Ang tihik naiiyaha kahibaw, di siya kahibaw manghatag. Kanag yung hakog nanay iya manguha paglain. Mao na, no? So mga igsuon, kining ikaunom, kining gluttony. Unsa man ning gluttony? Kining kaulit. Ha? Tanaw mo muna ko kay dako ko. Pasalamat yan ko kay na-reduce kog 10 kilos. Ha? Nga naman, kining gluttony mga igsuon, ang espiritu nga naaani, espiritu ni Beelzebul. Dili lang ni kaulit sa pagkaon. Kana bang bisag busog na ka, kaon lang gihapon, dili. Kung dili kaulit sa tanang butang. Kung sa may kaulit, kanang dili na lang jud ka muuli sa balay kay sige na lang jud kag madjong. Magbinuntagay madjong. Mo sa nay gluttony. No? Kanang drug addiction, kaulit man na. Abuse naman. Pag-abuse naman sa kaulingon. No? Mo na nga kanadi ang kaulit ana mga igsuon. Kung unsay imong makapture ana, mao sad na mugawas nga cause nimo. Kana bang unsay gidili mao ilami. Di ba? Imbis gidid-an kas doktor makanon og baboy, humba, ay lami man, lakaon. Di ba? Bisag diabetes na, lami man ay ice cream, coke, kaulit, no? Mao na mga igsuon nga ato po nang bantayan kanang kaulit sa pag-inom. Kana mapalahubog ba? Ang giingon sa Biblia mga igsuon, dihas unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 23, inom og jutay bino, gamay lang.
aron mahilisan ka sa imong gikaon. Unya kay ang mga pilosopong mga kusog kay manginom kay bay, ang among kinagamyan na mo bay kay tuluman ka kisber. Ang gamay ra man namo na. Labaw pa day ko bay kay ako sa kapanel gamay ra nako. Mo na pagkaulit, no? Magsigin lang gani ka ana, mo na anaan nimo si Beelzebul. Unya kini pong mga batanon. Sobra na gani ka sa computer, sobra na gani ka sa cellphone, mausad na naa nila si Beelzebul. Kana makakita bitaw ka sa Facebook karon mga views, ang bata balikon dito sa kwarto kay kunatog na ba? Pagtando day galukob ra kabol, nya ga cellphone day dito sa lawom. No? Mo na bantayan sa nato mga igsuon. Unya kinira bagyon sa 5th conference sa dito sa Cebu. Naapil mami ni Brad Sirwin. Kana di ay mga movie, kana anime movie nga sa to ha? Usa to nga anime movie nga Yukai movie. Kana gani mga bata ninyo, tanawan ng mga bata ninyo. Di mo kaon og way cellphone. Ang imbis buyagon nimo, imbis bunala nimo para mahilom, ang ibutang cellphone. Kunya patan-aon og mga pananaon, mga anime movie. Ang ipatan-aw ra bagyo Dragon. Kunya kini po mga batanon, bago pa adunay na poses nga espiritu ni ML. Si Brad Sirwin may nakakuha na. Adunay na balita di bago pa karon sa Facebook, ang bata tungod sa sigig ML, wa na'y kusog, di naganahan mo kaon, wa na kaila sa ginikanan. Kay ngano man sobrang pag-abuso. No? Mo na mga igsuon. Ayaw niyo pantanawa. Kana ganing gitawag o kanang Dragon Ball. Unsay mga bagong salida ron nga kanang anime, kanang Naruto. Mo na demonic movie. Satanic movie na siya. Anime movie. No? Naamo mo yung mga cellphone, mga batanon, i-search niyo ng Yukai anime movie. Unsay nabutang diha para mahibaw sad mo. No? Karon. Kining mga batanon nato karon nga too much na gid kay sa ilang pagdula. No? Halos mabiyaan. Dili na nato basugo. Kay ngano man grabe na kaayo pag na lulong na gyud sa mga cellphone. Wa na ko kakita karon og bata nga nagsyato. Wa na ko kakita og bata aron nga nagbatulata. No? Mao na nga too much man na. Naaman na nila ang espiritu ni Beelzebul nga sigig sungsong nila, sigig hunghong nila. Kay ngano man mas labaw pa man ang mga ginikanan. No? Mo nang bantayan na to mga igsuon ha. Bantayan gyud nato na. Unya ani ko sa ikalima. Ay ikapito na di ay. Kining ikapito mao na ni ang sloth. Unsa man ni? Pagkatapulan. Kining pagkatapulan daghang klases pagkatapulan. Nganong sa panahon nga santos nga misa, nagakumpisal ako sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Unsa may sala nimo anang sa pagbuhat sa wala kinahanglang buhat, wala nimo gibuhat ba? Unsa man ang sala nga wa nimo gibuhat? Kana dayang natog ka sala na. Siya ilaina na day na brad ultimo natog ta sala na.
Ngano man? Kitang mga Pilipino, mumatag yung tag alas 5. Di ba? Kinatasaan na itong mata sa buntag alas 6. Kung matug pa kaana, anaan na nimo ang pagkatapol. Ang mabuhat nimo anang orasa gikan sa alas 6 ngadto sa imong pagmata alas 10, aduna na kay gibuhat nga maayo nimong buhaton. Pero tungod kay wa nimo na buhata, nakasala ka sa Dios sa imong pagkatapulan, sa imong pagkahingatugon. Nasabtan na to nga kada ding matug ta sala na. Ha? Oh, nganong nasaba mo diha? Ha? Handugay ka mata? Agoy. Mo ni sala nga wa nimo buhat, mo nang butang nga imong angay buhaton nga wala nimo mabuhat. Imbis maayo to nimong buhaton tungod kay hingatugon, dugay mo mata, unsa may giingon? Early bird catch worm. Unya kay wa man nimo na wa man ka mo mata, para unta tos kaayuhan nimo, nakasala ka ug anaan nimo si ang espiritu ni Belfigor. Kining 7 ka mga espiritu nga naa ni mga high rank ni. Mao ni nga sa panahon nga mag-deliverance mi, amog yun ang ilitok. In the name of Jesus Christ, I humbly ask Lord Jesus to command this evil spirit, spirit of pride, spirit of among hisgutan ni asa ka maigo nga prayer. Ug maigo na gani ka, spirit of sloth, hibaw na may kinsang espiritu nga naa nimo. Spirit ni Belfigor. No? Unya ang grabe gyud mga igsuon, kining pagkatapulan panahon sa adlawng Domingo. No? Kining adlawng Domingo mao na unta nay panahon nga ihatag nato sa Dios. Mao na unta nay panahon nga makasimba ta sa Dios sud sa usa ka semana. Kay gihatag sa Dios ang unom ka adlaw aron mabuhi ta. Unsa may giingon diha sa Juan kapitulo 6 bersikulo 56 ngadto 57. Ni unsa may giingon diha? Niingon si Jesus, naningkamot kamo sa kalanon nga madunot ra. Apan wala ninyo paningkamuti ang kalanon nga mao'y makada kaninyo didto sa gingharian sa langit, ang kinabuhing walay katapusan. Tanawa ra? So adunay duha ka giingon ni Kristo nga aduna day kalanon nga madunot, adunay kalanon nga mao'y makadala kanato didto sa kinabuhing walay katapusan. Unsa man kalanon? Karon kining kalanon nga madunot, kining atong lawas ba? Naman tay temporal life and eternal life. Kining atong lawas mao ni ang temporal life. Unya ang eternal life mao ang atong kalag nga dili mamatay. Karon kapila man nagipakaon nimo imong lawas aron mabuhi ka sa usa ka adlaw? Katulo, pamahaw, paniudto, panihapon. Alas 3 snacks. Unya ang mga bata alas 10 recess. Kaunom nimo pakanon sa usa ka adlaw ang atong lawas, kaunom nato pakanon aron mabuhi ang atong lawas. Ang karon ang pangutana, anang adlaw gipakaon ba nimo imong kalag aron mabuhi sad? Ha? Wala. Unsa may kalanon dahil sa kalag? Ang kalanon sa kalag mao ang pulong sa Dios. Mateo 24. No? Unya, ilabi na gyud ang saad ni Kristo. Mao ang iyang lawas diha sa santos nga Eucharistia. Unya di ka mo simba. Kung saon yung pagkakaon sa imong kalag, di ka mo simba.
Nya, sulod sa santos nga misa mga igsuon, maunay perfect menu nga makakaon ang imong lawas na ang pulong sa Dios, na ang pagwali sa maayong balita ug pagdawat pagyud nimo sa lawas ni Kristo. Kay niingon si Kristo sa Juan 6:51, mao kini ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan nga mao ang akong unod, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Unya, dili ka hinimbahon. Samot pa ani mga sabungiro. Mas makakita pa kog daghang mga nagparking dito sa Bulangan kaysa diri simbahan. Tinoo dili. Kaya mga sabungiro kay kuan man kayo, pilosopo ba? Mao man good brad kay kung ari ko simbahan brad ang akong una-huna tuas Bulangan. May itong adto kog Bulangan brad kay ang akong una-huna na simbahan. Istoryahe. Mao na mga igsuon nga naa ang pagkatapulan nato sa pagsimba sa Dios, ilabi na gayod sa pagkaon sa unod ni Kristo. No? Nang karon be. Kapila man ta mo simba Katoliko sud sa kasimana? Adlong Domingo, pero ang simbahan tibuok simana abre. Ang inyong misa dinhi alas 6 buntag. Nakasimba ko ganina alas 6. No? Unya, ang regular ra gyud is ang adlaw igsisimba na itong mga Katoliko adlong Domingo. Pila ka oras mo simba ta? Usa ka oras. Unya pila man ka Domingo sa usa ka bulan? 4. Times 4 ni ang usa ka bulan adunay 4 ka Domingo. So 4 ra pud ka oras mosimba sud sa usa ka bulan. Pila man ka bulan ang usa ka tuig? 12. Times 4 nimo kay 4 hours man. Pila man? Pila? 48. 48 hours ra ka mosimba sud sa usa ka tuig. Convert ato na 48 hours. Pila man ka oras ang usa ka adlaw? Adunay 24 oras ang usa ka adlaw. Unya 48 man aduna ra di ay kay duha ka adlaw mosimba sa Dios sud sa usa ka tuig. Imagine that. Duha ra ka adlaw mosimba sa Ginoo. Unya pila man ka adlaw ang usa ka tuig? 365 days. Ang 363 days gihatag na sa Ginoo aron mabuhi ang atong lawas. Pero ang atong kalag duha ra ka adlaw gipangayos Ginoo sud sa usa ka tuig, di pagyud ka kahatag ana. Asa man nato ang pagigugma sa Dios? Nga ang Dios may nahigugma nato, nagpakamatay siya sa cross para nato. Asa man nimo ang imong gibalos nga pagigugma sa Dios? Nga maunay makadaka nimo didto sa gigarian sa langit. Diba? Unya, inigsimba pagyod, late. Waan na po pila ka minuto, di na matakdog duha ka adlaw. Unya, gadali-dali pa jud uli, dili humanon ang misa. Inigumag kalawat uli na kay gadali-dali kay tuwag bata pa dito, tuwa pa akong tindahonon dito, tuwa pa akong trabaho, obrahonon dito. Gikuhaan na po pila ka minuto. Wala umana ang misa. Unya, nahibaw ba mo mga igsoon? Kanang katapusang panalangin? Ayaw, intaw niyo biyain na. Kung sa may katapusang panalangin, mingon ang Diyos. Mingon, natapos na ang misa, dadaan ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Unya, kaya ang pagkakuana ni kaya waman ninyo maabti na, niuli naman mo, wa ninyo mabalon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Bisan tuod ni simba ka, pag-abot sa inyo, hawa ka binlig sudan, yawa mo mga dagko, maglamoy. Wa man na magdagugma. No, mao na mga igsuon, nga niining atong 7 capital sin nga aton tang i-examine ang atong kaugalingon. No?
atong i-examine ang matag usa ka nato. Unya grabe ra ba gyud ang saad sa Dios? Unsa may saad sa Dios? Sa Juan kapitulo, nabaylo di akong bersikulo. Ang kato di ang pagkaon, ganang naningkamot mo sa pagkaon nga madunot, Juan 6:26 ito, 26-27. So sa Juan 6:56, niingon din si Kristo, ang mukaon sa akong lawas ug miinom sa akong dugo, ako magpabilin kaniya, ug siya magpabilin kanako. Mao na mga tao nga dili, ang mga igsuon nato nga dili musimba, walay kalinaw. Dili mo mupuyo si Kristo nganna sa atong kasing-kasing. Unya unsaon man nato na mga igsuon, daghan ra ba nato karon nga musimba sigig pangalawat, way kumpisal-kumpisal. No? Sigag kalawat niya, wakay kumpisal-kumpisal. Mao na niingon si San Pablo sa unang Korinto. 1 Corinthians chapter 11 verse 27-30. Ang dili takos gumukaon umudawat sa alawas ug dugo sa Dios ni Kristo, nakahamtang siya sa iyang silot sa iyang kaugalingon. Busa susihan ninyo ang inyong kaugalingon. Ningon San Pablo, susiha ang inyong kaugalingon kung takos bata mo dawat sa lawas og dugo ni Kristo. Mao nang hinungdan nga daghan karon ang nangamatay nagmasakiton ug nagmaluyahon. Tungod kay sigig dawat sa lawas ni Kristo nga anaa wala sila sa estado sa grasya. Anaa sila sa dagkong mga sala. Unsaon man nato pagtangtang sa kalagnong sala nga nakatapot sa atong kalag, kundili mudangop kita sa santos nga pagkumpisal. Dangop kita sa sakramento sa pagkumpisal. Mao na mga igsuon, aron atong ihatag sa Dios ang tanan, isurrender ato sa Dios. Kinahanglan nato nga ikumpisal nato. Asa mo kumpisal? Sa pari sa Dios. Asa nga pari? Dili sa pari sa Aglipay, kundili pari sa simbahang Katoliko. Kaya ang simbahang Katoliko mao ang tinukod nga simbahan ni Kristo. No? Mao ni ang mystical body of Christ. Si Kristo ang ulo sa simbahan. Mao na ang lawas day ni Kristo maong simbahan. Kita. O ginungdan ini mga igsuon, mao na nga mudangop kita sa sakramento sa pagkumpisal, o ilabi na gyud mudangop kita sa diha sa santos nga misa. Unya ayaw gyud biyain ninyo ang pagbaton sa santos nga rosaryo. Kay kung padayunon pa nako ni mahutdan tag oras. Ha? Mao na nga niini mga igsuon, kining hamubo nga pag-ampo, pinubri nga pag-share ninyo, hamubo lang kay ni, kaya doon naman tayo mga time, kaya na pa yung mga kauban na to. Ako, dako kayo na kong pasalamat, nga nakaabot ko din pinaagi sa ministry, sa deliverance and exorcism, tungod ni Father Darwin Gitgano. No? Kaya, kung iawhagsad mo na ko, nga manghinaot ko nga, aduna ko'y page sa Facebook, Kumbati sa Pagtuo, no? I-like lang ninyo, i-subscribe aron sa among mga kaigsuonan, mga Catholic faith defender sa Diocese of Tagbilaran, no? Kanya ang akong puntuan na is daghan mga igsuon na to nga dili ka-attend o mga Bible study, anha mi mag-lecture. Mag-lecture mi diha sa Kumbati sa Pagtuo. Kung tan-aw ninyo na karon, aduna na ko'y usa ka video diha nga nagtudlo ko unsa ang gidili nga larawan o gitugot. No? So padayunon pa na muna. Mo na nga nining kahaponon
Daghang kayong salamat o God bless us all. Ako kamong i-introduce sa atong igsuon sa head sa Deliverance Minister, no, si Brother Sherwin Paco. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, in your name, we ask you to bind and silence all powers and forces that do not accept you as Lord and King. In the air, in the water, in the ground,